Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako na. Di mo labsen ti agangaw, tadi mo ammo ti gasat iti masakbayan. Tampok ditoy, programa tayo, Kastalatibyan! Oh, Manolo, itay kakadipay nga agururay dita. Katun may sa oras kun san agururay. Pasensyakan ata nagado ti laklakwak. Di pa'y nga minsimrek di tinangdanak a sales lady. Oh, anya ti alaam. Di man pagabuno kadagiti mulak anatang. Ala, sobra ka nga ron, tagpili ka no, anya ti kayat mo. Utang manan Ay, wen, basta si ka, awan problema. Amukmot analaing kang agbayad ka. Agasam day tabagbagkatam Manolo. Abuno da ito, itata. Duasa ako day ta. May salaeng. Ay kunak no dua. Nakabagkat ka lang arudan at dapat nakasupot nga awit mo. Anyangay ti karga day ta. Bastok man ta, je talon ko, tata. Sardinas. Mga asawa kang haminain. Tapno at damat katulungam. Narigat ti aglaklakay nga agmaymay sa Manulaw. Labasan kayo manlangan. Masurunakan ka. Ay, mangkita ka ditan, uray bakit ay. Apay ngay, taawan pala ni Manolo kat ngay sumipngutan. Ay napakadanagan nyo ayang amin nanang, agawid tulat na. Kuna namot amapan umutang iti pagabono na kadagiti mula na. Isungarod anarabyan. Nanang, si Mang Puten to'y urayin nyo nga anak niyo. Ay, agdiwer-diwer ka mo anak ko. Medyo nagainumak labas. Itaman pa'y anaginom ka. Ayan je panabas. Panabas? Ano nyo nga iti panabas manong? At daman mapan ko tabasan. Rabi ay mapan ka pa'y laag tabas. Marurudak ka. Hindi nakmatlasar nga ng tisalbag alakay. Anay, sino ay aday tadak-dakamatam? Dadya alakay Asino alakay manong? Nilakay Rome. Basta makita na. Damagan na no kaano ak amang asawa. Sana ibaga abaak abaro. Makauma. Ayan nandiya panabas. Ay. Saan ka man nga agang-angaw iti kasta Manolo? Ay, Edna, anak ko, ingkailamang dyan panabas. Wala nang, nagipatak pa'y kit din no sa dino tinanggi kabila. Ay, ingka maturugan Manolo. Tila pampanunutam. Binagaanda ka laang abaak makaunget kaan. Ay, makapatay ako naktumat nga may. Ingkakit di maturugan. Kasanungay nanang, riingag ka din ni Manong Manulo. Ay, di mo ririingan. Mga tulatan numabisin. Itaman pa'y nga inom ni Manong Manulo. Mas dawak nga rod. Kasanumang amin ni Tata Rumi. Awan pilpil yun na nga oras apanagangaw na kin ni Manong Manulo. Ay, wen nga rod. Kasjamot nga may ni Manong mo. Sana matagtagaray. No nasakit tinakam na, agbartak matan. Kalpasan na, agbirok iti panabas. Ay sus, nakaamamak. Ay, iso nga rod ajak kayat nga agbartak ni Manong mo. Tanaungat no mabartak. Pumatay kanukit din. Agasam man tagbirok iti panabas. Ay, nagsapa pa'y laang nagpudutan. Ngumisitak manen amapan aggapas no kastoy laang. Kunak tumat ngamin kan kang aglong sleeve ka. Ay, Manong, masabat ka ni Tata Rumi. Nay, nagkuyong matdagiti ang kamsat. Un tata, mapan kami man makisakakin ni Manong ko. Ay na,
awan serbi ti gagay, no awan ti kapisi ti pusaw. Ay, natatarumi, dandani akong makiasawa. Ni manong mo ngay, mate. Agbaak ka dilatan. Parta ka man gid ti magna, tani aldawon. O sige, tata, panawan da ka pa'y dito eh. Unayen. Kasano sa anak ang makaungat iti kasta panagsasao na day ta alakay. Si kakit dimot manong, para day jay laang nga imbagana, makaungot kan. Makauman. Tunggal agkita kami. Dayjay langan ti damdamagan na. Pasensya amlata ka din. Naangaw at talaga ni Tata Romy. Nasaya at asimrot kan. Anya itayan tinagan mo? Feli, tinagan ko, manang. Aywan kaya man niya. Kabisadom ka din dagiti lakok dito'y agri-supply. Saan pa'y amin, manang? Bayam ta isurok ka. Tapno inton awanak, amom ter aramidam. Wan, manang. Mabalin ka di nga overtime. Ado nga min lata dagiti customer ko, aginggat alas 6 iti rabii. Wan latta, manang. Mabalin latta. Nagsaya atan, ta sikatin nalak a sales lady. Dagiti nga min daduma, saan da mabalin nga overtime, taadda ka no anak da. Awan anak ko, manang. Ay, awan? Single lakpay nga, main. Ay, kunak no adan asawam. Mala, barang makapili kanto iti baro ka dagiti customer ko. Adu kat ti baro a customer ko. Dandanin sa kano makiasawa jay buridak mao. Awan, ni Janet. Intun umay abulan ti kasarday jay nobyo na. Ay nasaya at saan na atuladen ni manong na amanulo abaak. Ay, Jack man amoy ti dayjay nga anak ko. Adamat itsura ni Manolo. Agam, talagan sa nga aglaklakayan, abaro. Pangasawaem sayang jay kinataraki na. Ay na, uray kayat ko. Tadyak mat mapilit. Kanayon ko akan tiyawan no makita. Umisem-isem latamay. Anya tigatanga, manong. Sa anak agumatang. Umay ko lang mabayadan dya inutang kong abuno. Kasta ka di. Ibagam laang nga no anya tinagan mo. Tabirukak di tilistaan. O sige, bayadak, tamangalak manan iti abuno. Kasta ka di. Saan ko ang madesisyonan day ta? Awan nga medya akin kukwa, nagbakasyon. Mamunak matkit di. Nabayaga ko na customer na. Diyak nga min makuntag di number na. Mabalin ka di nga agsublikan tulaangan. Ado nga min ter aramida ka Jefarm ko. Agsublikan to inton bigat. Anya nga min aya, tinagan mo, manong. Anya jay ko na, Manolo. Saan ka anak ka utang iti abuno? Ay, saan nga ron nanang? Di na pinautangan jay sa lady. Ang agsubliak manan inton bigat. Ay, masapol ama abunwan jay mulam anak ko. Una nang, isu nga ron nga agsubliak inton bigat i Jefarm Supply. Na, nakatugaw ka mutlap tanitan anak ko. Wala nang, ni Manong Manolo ti aglutluto. Binaybay ako na, kakaiso na akagagagitan na. Uy, nga rod. Nadlaw ko mat anaragsak ita nga aldaw. Gimatang pa'y iti si daan, nanang. Mayat sa timod na ita. Mas daawak nga rod. Kan, saan damot ka no a pinautangan ni ti abuno? Saan na siguro anasabat ni Tata Romy, ang kanayon ang mga asarkan kwa na iti kinabaak na. Wan, ni Manolo day tadakda kamatam. Nasingpot a customer ko day ta. Kat, nagbayadan? Wan, manang. Ngam ko nagsubli ita ta damagag pay kan ka, numabalin nga umutang manan. Ikamlatan, naanos day ta. Wan bareng agsubli itang aldaw, manang. Feli, barupay day jay. Ala, ni manang mat. Pumod nun sakit di jay imbaga ka makabiro kan iti baro Ala. Sige, manang. Tani, umadadon na giti customer.
Sige nga, Rod. Asikaswam ida na imbag. Ay na, nagado ti customer itangal daw. Sapay may saak. Manong, anya itayin tinagan mo? Ha? Ay, nagbiit mo mo't analipatan tinagan ko. Manulo tinagan ko. Gayam. Mabiit lang Talak ko pa'y dagito'y daduma. Makauray ka kadeng? Awan. Saan ka nga agapura? Agurayak. Agtugaw ka pa'y laang di tawon. Mabiit laang. Awan mo't ni Manong Manulo. Nagawid san? Saanin ang nakauray? Ay, nagadumot ngamin ti customer itay. Adeng. Awanan ti customer Ay, kunak no nagawid kan, Manong. Saan? Napanak lang gimatang iti meriendaan ta. Ha? Ay, nakababain mo't kan ka. Tas si kapay tinapan gimatang. Si kamot. Apay kumangay mabain ka. Ay, sa dino ti mabalinta pagtugawan. Hello, Manang. Ay na, pasensya ka. Takabasbasak yung text mo. Ada dita ni Manolo? Ay, uwan, Manang. Umay na alaan di utangan na nga abuno. Nakapili ka din? Ay, uwan, Manang. Adan. Ay na, kababain. Nagururay anabayag. Isupay kit di atin napan gimatang iti meriendami, Manang. Ha? Ne, sabalin sa dayta na. Agmerienda kami laang mat. Mangaw ko lang day jay. Si kakit di mat. Malaitad munton kan kwa na, jay abono nga ututangan na. Wan, Manang. Ay agas manday tabagbag ka tayo manulaw. Abuno ka di maninday ta. Untata. Ilugan ko iti tricycle. Ay unay ka ta naggagit kan barok. Awan mo't bibiyagam. At danto, tata. Ha? Dandani akon mga sawa. Ay, adan. San nakton nga angawan na baak, tata? Nagsaya atin ngay no kasta. Ay, agab-abuno gayam ni Manong mo. Anya orasan? Lupasan na kanunanang, santo aginanang. Ay, naggagat ni Manong mo ita Kasla naragsak mo't anaggapo dita agri-supply. Dah. Adan sa pakaragsakan na. Siguro, saan na nasabat ni Tata Romy, nanang. Nalabas mo nga minti panagangaw day di alakay. Ay, wen nga rod anak ko. Tada tay pagsasaw ako nana. Di mo labsan ti agangaw. Tadi mo amaw ti gasat iti masakbayan. Anya, umay kan agbayad iti abono nga inutang mo? Uwan ko ma. Ne, kaano lang na inalanday ta? Awan sapay makabulan. Apay, nakaapit kan. Saan pa imaya ko na. Umay mon sa laang bisitaon ni Feli Medyo. Kunakon kat. Feli! Feli! Mabit laang, Manang. Humayan. Darasam, tadagbayad! Asino ti? Ha? Umay ka nagbayad? Ala, Ano? agsarita kayo. Ikan kayo iti makun ko na privacy. Ay nakigtutak. Kung ada akasar ni Manulo itangal daw. Ay, wen, kaka. Sumuro takto ka na kwa da ijay simbahan inton madamdama. Ay awanin at ang angawak abaak. Tani, mga sawa mo gaya may. Ay, katuwan Ay, jay sales lady ijay agri-supply tinaasawa na. Ay nasaya at ano kasta. Ay, umun-una kuman ni ading na Janet nga agkasar. Ang nagsarita da, ani manulon ti umuna. Imbag atay manugot ni Janet. Ay,
talakay mo't ngaminan ni Manong na. Kastala tibiyag Ay, wan kaka. Ala, agtugaw kalatan. Tama pa anak pa ijay simbaan. Ay, no kayat mo, sumurot ka. Ayun man. Buyaak man ti pa nagkasar jay baak. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo labsen ti agangaw. Tadi mo ammo ti gasat iti masakbayan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.